Sayra nato ang ulahing kalambuan diha sa dakbayan sa Talisay, pinaagi sa live report ni Femery Dumabok. Fem? Yes, Cecil, festive na kayang mood dinhi sa Barangay Poblasyon diin usa sa paygayuna sa Christmas lighting dinhi sa plaza sa Barangay Poblasyon. Lakip na usab unya ang nabantog nga suruyanan ang Talisay Landing. Newfound Freedom alang sa katawhan ang tema ning pagsaulog sa Pasko sa Talisay City. Ning tuiga hinungdan nga dinhi sa Poblasyon Park usa sa makasangit sa mata ang kining dakong halwa din ang langgam nini ang padung na makagawas. Human sa mga kalisdaran ug hagit nga nagian sa nangaging duha ka tuig ang pandemya ug nigusbat sa daghang butang ug kinabuhi ang bagyong Odette. Din karon gihulagway nga gawas no na nga sadyang magsaulog sa Pasko. Anausab ang mga dekorasyon sa mga dagkong dulaan isip mga regalo ngadto sa mga bata dinhi sa plaza. Gani ang mga mupasundayag ug mulingaw sa katawhan karong taud-taod nga programa mga bata. Apan sa dipa ang pagpasuga ug himuon pa una Cecil kining ribbon cutting, blessing ug turnover sa usa ka parte ni ining bag-uhay nga nahuman nga multi-purpose building alang sa 56 ka mga benepisyaryo nga mga mamaligya ay dinhi sa poblasyon. Ug ning higayuna atong ikauban Cecil ang kapitan dinhi sa Barangay Poblasyon, Edward Alesna. Kap, maayong hapon or paduna sa pud maayong gabi na usad Kap. Usa ni karon sa tuang gisaulog kining atuang sa formal na unya nga pag-turnover nining multi-purpose building ngadto sa 56 ka mga vendors nato ka. Unsay may tabo ni Kap? Tanan na ba wet, dry o ba pagkaon? Kani siya gihiusag yun nato ang ato mga vendors diha sa Daplins Kadalanan kato mga wet, dry nya og mga kuan sari-sari nga mausa na sila sa usa ka building. Kay magpasalamat ming mayor kay gihuna-huna gyud ang mga vendors diri sa Barangay Poblasyon. Kung naay tabunok public market mo na niya siya tawgon unya nga poblasyon public market usa sa mga dakong unyang merkado po dinhi sa Talisay. Buhon mo gini siya kay doon na naman sa ito sa pikas nga bahin po doon na tay wheat market nga pagahimuon para sa isdaan nato. So Kap, unsa pay maangay atngan sa mga Talisay no especially diri sa plaza nga kung pasigaan na gyud ditanan aduna ba sa ibdungan nga mga kalingawan? Doon na tay mga nightly activities diri. Atong giawhag atong mga kaigsuonang Talisay noon nga mosuroy diri kay haron makita nila ang atong bag-ong Liberation Park nga gipangunayan na kuan gyud ni Mayor nga design gyud niya kay haron ang tanang Talisay noon malipay. Gidungan sad po sa birthday niya. Karon kay birthday man niya imbis kami may muhatag og regalo, siya mo inihatag og regalo sa mga Talisay noon labi na diri sa ato sa poblasyon. Okay. Daghan kayong salamat kay nimo Kap og Merry Christmas na po. Merry Christmas sa tanan. Cecil, human usab ni karong alas 5:30 man gikatakda nga formal unya kining i-turnover. Human sa turnover sa multipurpose building, isunod sa dayon gud ang pagpasiga ning tibuok nga mga decoration dinhi sa plaza ngadto na sa Talisay Landing. O karong alas 6:30 usab sa gabi, isunod usab ang laing Christmas lighting nga pagahimuon diha sa Talisay City Hall at tibuok building sa Talisay City Hall. Lakip na usab ang plaza usab sa Talisay City Hall. Cecil? Daghang salamat ug Merry Christmas nimo diha, Femery Dumabok.